Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Ang aton kabuhi katulad sang drama, may kasubo kag may kasadya. Gani basta drama sa YouTube NYGC Blind Drama. Magpamati kag mag-subscribe na. Magpamati na. Magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang nagapalaga sa imo. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Tingga mo. Hindi! Para sa haring inyo! Dali lang. Aryan na yun, may ano ko sinyo. Ano na? Ano na dyan? Aryo, anak! Andi mo ka dyan? Amo maniwan si Poldo, anak! Dirara ka mo, lakas! Drama nga puno sang hugot kag paghigugma. Palangga ko man ikaw, Jo. I love you, Catherine. Palayuin ang anak ko! Kat, kung mag-break man ka mo, ari ako. Gusto ko gidya nga iatubang ko sa altar antes ang tanan. Kag, masalapuan ko pa ayhan siya. Siguro subong na traffic pa siya ay. Drama nga puno sang komedya. Uy, Parimiloy, kakita ka na amo nga wala kibol sa buli? Wala pa pelyo. Gusto mo makakita? Din. Pangispiho bala, kaglantawang buli mo. Ari na ang complete package nga drama. Naisyaga, Showtime! Dirigid lamang sa NYGC. Ang nagapalangga sa imo. Kagkaron, suguro na naton ang pagharap. Parimiloy. Daw kalawig man nga way takakita na nga duwa kay sako gigo sang pangita sang pamaagi kung paano ko mapalapit sa tagipusoon ko si Lorraine mo. Sing kagina nagkitanay kami. Ay, nagtulok-tulok sa sakon. Librihon ko siya tani. Galing kay may isa man tuya ka lalaki nga nagpalapit siya. Ay, way gigублagin sapak, Parimiloy. Bugida siya. Kabudlay gali no kun way kaya swerte sige na tawag nga paghigugma no kasubo siyang kabuhi mo. Hindi. Way. Kano grabe ginang tulok mo si tsura ko. Natural. May palapit mo si mo kay may ambal ko. Ay, ano na yambal mo sakon? Dito itong libre mo kay Lorraine. Ilibre sakon. Ikaw imo ya. Halin si una libre lang gidyang imo permi. Uy. Si Pariberto gali nagtugon sakon. Ano ko na? Nga sa dasun adlaw ko no, lubong na niya. Ay, lubong na ni siyang primo. Makadto ka to? Ay, siyempre makadto ta to. Nga man haw? Damo ito pagkaon. Ikaw mo halin sa uni, hasta subong pagkaon, nagyapon na paminsar mo. Sige, upod da. Uy, walang problema. Parmiloy, may nabasahan ko lang nga pamangkot haw. Ano ko na to? Kung nalimbawa, Parmiloy, mabalaan mo nga sa kalawig na sa inyo relasyon ni Basyang. Mabalaan mo nga ginapaminsar yung pagaling ex niya, ginadumdum yung pagaling ex niya, anong hibuon mo? Kung ginadumdum yung ex niya, hindi mo manambalaan kung waya permi ginambal si mo. Ay, sa bagay, no? Pero wala man siya istorya si mo siyang una, Blaloy. Grabe, gito lang akon nga ba na ang akon nga nubyo, why man? Doktor, yung ginistorya sa oras ako si Puloy. Ano ginahambal mo, Parmiloy? Way. Binadumduman lang ko. Kaya daw nakita ko, bigay daw nagtango-tango kagad eh. Guro, may ginaistorya gid si Basyang si imo parte sa ex niya ay. Wala. Wala. Ginapanilagan ko lang kung din nabutra ginablibre mo kay Lorraine. Ayaw, Pao! Wala lang nadugay yun, no? Pao, dugay-dugay. Makalambot ako ni sa hideout nilang boy tirador. Ara, maliko ko
udah satu. Oh, nah, bau. Grabe ba? Bau. Karon, pada sigang ko bagat. Siya! Ala! Lupat motor ah! Tao, narin ako. Dahil lang ko hasta. Basi ron makabatsag sila sa akong pag-abot lao. Dahil lang ko madulog ah. Pasandig ko lang yung motor dira sa igado ah. Na? Para na? Haps. Ta! Ipasandig ko ng motor. Ta! Lakat-lakatong ko lang pagkadto sa hideout nila ni Boy Tirador. Para hindi sila makamutik sa akon. Yan. Matamat ko lakat pagkadto sa ila hideout ah. Wow. Malibot ko to sa pihak. Dito sa likod-likod gen. Basi kung may maagyan ako dito pasulod. Bahala na lang ni. Bahala na lang na anong matabo. Ela. Ubuson ko kamo pamatay. Ining isa ka magasin ngayon eh. Amunin nga ako ni ubo sa inyo. Ari pagid. Dulay. Salako. Mr. Lau. Kalapit ka mo palaktes na ako. Ginensayo ko lang kamot ko, Mr. Lau. Kaya abi ko, basi na minyar na ini. Habi ko kali kung may kontala ka na. Pero nagpalaktes ka lang kali. Mr. Lau. Dulay. Bantayan nilang pagbalik ko, Mr. Lau. Bantayan nila. Kakwanta na ko. Ako na lisensya, Emo. Ha? Sa ano? Ako na polit China. Ipirin ko na motor ko sa Emo. Pati na ako na almas na pinaka-ali-ali. May silencer ini. Mr. Lau? Bah. May mga gamit ka na matuod ah. Salamat talako. Salamat paghatak mo sa akon sa tsansa nga mapuhip ako. Ako na po ulit sana. Ikaw na nipahala talako ha. Salamat. Salamat talako. Sige, Mr. Lau. Kada mo sa nagalinapay diri nga mga motor single. Tungod ini tahalaan. Isa ka palipit. Yahat ako na sa emo. Tungod wala na ni polos para sa akin. Kaya ka na polit sana. Sige, Mr. Lau. Hamon ako, tara ako. Adios, Mr. Lau. Ato na. Nagsakay na siya sa lakyan. Nakalakat ng salakyan niya. Mapalapit ako sa motor ya. Ang ido ya. Ay, nagbabay man sa iya. Ari ang motor ya. Sakyan ko ini. Sundon ko siya. Dulay. Wala ko sang salig sa imo, Mr. Lau. May makita lang ako karon nga gamay nga kidar. May makita lang ako karon, Mr. Lau. Tumbahon ko ikaw. Tumbahon ko ikaw. Dulay. Ano na motor? Pasibaron ko ni. Lagson ko siya. Ari naman si Drago. Dulay.
baw. Kadako gid gilisang hideout ni Boy Tirador, oh. Ya, wan mo ko nilibot mo. Dire ko magi sa tuo, ah. Kag wala gi sila nakahibalo nga nagbalik ko de. Nasa mga mumoy ka mo. Pagitaan ko gisang pagi nga maluwas ko ang duha ka tigulang nga to. Mangita dito sang manubulang nga pader nga pwede ko maskaan, ah. Kag makasulod sa hideout. To, aran ako lo. Chay. Baw. Kataas ang pader ngayon eh, oh. Dito bagi di silikod, be. Dito ko ngita naman sang pwede maagyan, ah. Oh. Maki! Mas, ano nakita mo sa monitor, Bas? Lantawa, Mak. Wala gid ko nagsala sa nga plano ko, Maki. Oh, nag-epekto gid. Si Jackie man na, boss, sir. Hindi, nagalakad sa pagkanto sa likod sa nga ito na hideout, boss, ha? Oh, manduhi ang mga tinahamak. Ihanda ang lambat. Ihanda ang lambat. Kidapiho ko. Dito siya makanto sa manubo nga pader sa likod. Kag dito siya maagi. Sige na. Oh, ihanda ang lambat. Kag maghulag na kamo, Maki. Oh, sir. To. Oh, handa ka mo. Handa na ka mo. Ano na si Jackie. Oh. Mayo, gali, sir. Boss Mac. Ano na si Jackie. Oh, gana, ihanda na niyong lambat. Lambaton tang Jackie ngayon na. Lantaon ta, kung hindi sa masiod sa nga itong lambat. Oh, dili mo. Tira ka ba sa piyak? Dili mo kami sa piyak. Pag panago ka mo, hindi ka mo makita ni Jackie. Kung makasulod sa dire. Oh, yan na itong lambat. Oh, hanggang mag-preparar ka mo. Kasi hindi madugay. Hara na siya. Ay, baw. Hara. Manubo-nubo ang pader ngayon na. Masarangan ko yun ang ataklason. Ay, salamat. Hari ng pader. Taklason ko yun na. Hari may kabilya ka naglabaw, oh. Itong-tong ko din isa ko katel. Kagisikad. Haron nga makatungtong mga to sa babaw ng pader, oh. Chap. Hari na. Itungtong ko ng tail ko, oh. Hari ako sa babaw. Pao, lolo pidong. Chelo siyaran ako. Pangitaon, tagay ka mo kagluwason. Haron, malumpat ako sa sulod. Ha? Teka, baw. Hari na ako sa sulod. Baw. May lang kayo wala sa may nakabatsyag. At wala sa may gwardiya ni Boy Tirador nga nakalagaw din sa likod, oh. Kikalapad din isang hideout niya. Dili ko magi sa piyak, ah. Mapalipod ko sa mga lagko nga tanom. Para nga hindi ko nila dali-dali nga makita. Ano yan, eh? Lambat. Hindi, naputos ako sa pukot. Hindi. May padlos ako dira. Hindi na ako makabuhi dire. Hindi. Sino naglambat sa akin?
Nga may lambat na dire. Kumusta, Jack? Kumusta nga na, Jack eh? Hindi. Kama, Boyang, Chipulda. Oh, Jack! Mau nakuha ka manggid na mo sa mahapos ka pamagi, Jack. Abi ko ginianay kung hindi ka naliwat madakpan, Jack. Sige, butongan pukot. Hindi na pagbutongan. Kaya ba si masagnay ka? Butongan. Oh, agay. Nga nimbal ka mo. Ako ang pukot na ina. Hindi. Si Boy Tirador. Ikaw. Malipayon nga pag-abot, Jack. Nalipay kita ko sa pag-abot mo, Jack eh. Sige, Boyong. Puldo, ako tampukot kag hindi pagsagnuya. Maluoy man ka mo sa bata nga ina. Sige na. Oh, boss. Sir, tapos kasi na, Jack. Buhay na lang ako dire sa pukat. Sino na into Hindi mo, na Jack? ako malagyo sa inyo. Kapila mo na naginhimo sa amon, Jack. Karon matag pa ka ba isang tsansa nga makabuhi ka? Sige. Dito siya dala. Dito sa ibutang. Sa 2 katigulang. Nga to. Sir. Sir. Hindi ka na makabuhi, Jackie. Di malas ka, gid. Kung ako si mo. Wala ka na lang nagbalik tani dire, Jack. Tani wala ka pa nadakpan. Tani gid pabayaan mo lang tani ang duha mo ka palangga sa kabuhi. Mga animal ka mo. Bantayan nyo lang ang makabuhi ko, de. Di na makabuhi ka pa eh. Wala na siyang tsansa siguro nga makabuhi ko, de. Amo na ni gurong katapusan mo, Jack. Bahala na kung anong matabo. Inasalig ko na sa babaw. Dakpan ko nila ba? Pero bahala na. Ang importante nga makita ko si Lolo Pido kag si Chelusia. Kung ano nang sitwasyon nila dire. Basta kung pinabayaan nila ang 2 katigulang. Lucia. Pidang. Nabatian mo na. Nagasinadya sila sa gwao. Dato ba lagi may dadakpan sila? Nabatian ko, Pidong. Nadakpan naman gin si Jackie. Nadakpan. Pidong, nabatian mo ina. Nadakpan ko nun nila si Jackie. Hindi. Batuod pala ini. Tapos kita si Lucia. Paano na lang kita din makaluwas? Kipati si Jackie. Nadakpan nila. Lolo Pidong. Chelusia, may upod na kamo dira. 3 na kamo. Dire nyo galagin butang si Lolo Pidong kag si Chelusia. Bauchay. Lolo Pidong. Tuy, Jackie. Ay na, nutubad. Nga nakpadakop ka sa ilato. Man, Jack. Tapos ni kita, Jack. Nga nagpadakop ka tadi naglagyo ka. Wala siyang kaso, siya. Importante. Opda na tadi nga 3. Hook by crook. Wow. Di pa English English ka pa, Jack. Sunod na. Hindi ka bakit tiklad. Hindi ka mangita sang pagi, ha? Patay ginto katigula ginakon. Mga rati ka naman karon diri sabon. Hindi ko paghimunin na. Kung palangga ko si Lolo Pido kasi Chelusia. Bochay. Sorry, Gichay, Lolo Pidong. Amo nang plano nga nagbalik ko ni Chay. Chay. Lo, kay luwas ng tangan ni Kamo.
Body malas, gen. Ketatlo na kita nadakpan. Debut. Madu kita sini ke tatlo. Makaluas paihan kita dire. Amoy nang pamangkot mo lo. Nga budlay sabtan. Oh, paring serpon ko. Halo, Detektif Romer. Siya? Parang ako nagsara sa kuha sa mga detektif. Baskog ka nga detektif ba? Tungod nadakpan mo ang nagatraidor sa grupo. Dara sa hideout ni Karatsutsi. Sige. Masunod ako dito, Detective Romer. Masunod ako. Aring sarok yun. Kadtuon ko si Romer. Kadtuon ko siya sa yagin. Tudro sa akong location. Padasigon kong pagpadaragan. Ay, salamat kay nakapahuway-huway na kikman ako. Kalawig siyang biyahe ko alin sa Iloilo. Ay, kadito, abi ang amon. Mga namatyan, ano pa dito ako sindi pagkalagkalag. Dahil man ako paglagaw-lagaw sa barangay na siya ka. Naglaw na ako kay Pre Albino. Ay, wala ko kakabati sa tingog kakita kay Pre Albino kung diin na siya ba? Wala naging siya kalagaw-lagaw. Aba, sino na nagkakapalapit diriyo? Ba, ito si Cheronico ina. Si Doming. Ba, si Doming. Joy, ay, ka ba nakot ka daw? Minugbayad ka na daw? Way pa Pag tapos kalagalag, hindi ka na minukot. Managanay, hindi pa ko manukot Way pa kayo guroy ng bayad Tugay naman ang utang mo sa radyo. Oo, magalit, Joy. Way pa ko di kwarta. Hindi na yung manukot. Ano tayo, Joy? Ano tayong kinahaglan mo? Kagato na si Albino? Pre Albino? Oo? Way pa rin siya kagato, Joy. Dahil law na ako gani kay Pre Albino mo. Mahala, dulog pa ko ito gani sa barangay na siya ka kay gabi-gabi kang babahaw. Ariyo, liyo ko niyatag sa iya, Joy. Ano na sa Joy? Ginulam niya na sa ako ng ligat. Way ko pa natin siya na may kami nagkitanay. Sige, babe. Plada. Ariyo, 3,000. Liyog lang matag iya, Joy. Sige, aman ako. Liyog lang ako siya, Joy. Sige, Joy, sige. Ay. Dobayo di hao. Dobayo di. Kulabo.
Abo din gabitod ko. Babahaw kami ni Pre Albino. Proway sa kabalog Iya ni kwarta ang gabitod ko. Babahaw. Oh. Ay, paano na kumabalaan ni Pre Albino ga? Iya ni gali kwarta ang gigamit ko pabahaw libre siya. Ay, bahala siya na. Kaya ako lang perbiga libre siya buhari mo ay. Kaya, idiyahan naman ka. Oo. Idiyahan naging ka Pre Albino. Ibo, ginisubog taya. Oo. Sa ibo ka o galingon. May ibos ako. Bakanto ako sa barangay na siya. Pagkitaon ko si Pre Albino. Babahaw kami. Ay! Oh! Mayo lang kay... Nakapauli naman ako di sa lugar namon sa barangay na Siaga ba? Oh, daw nahidlaw man ako maglagaw-lagaw sa kay Pre Duming. Ay mayo paguro. Makadto ko to kay Pre Duming ay. Kay para makapangapi naman ko kag makapamahaw. Nahidlaw man ko kay Pre Duming maglibre sa akon ba? Mayo pa, mahimos ko. Malakat ko to kay Pre Duming. Salamat ako na puli China. Pa, may checkpoint. Oh, ako na patulog. Ako na salakyan. Oh, sir. Gamay na nga check up, sir. Sige. Pwede ka panaog ka na, sir? Sige, ako na ako. Lo, nga nagakuriit ka ho? Ano abi apo kay nagasakit ang likod kag ulo ko. Tapos nagaalay ang balikawang ko. Nagapalamanol ang tiil kag kamot ko. Budlay gini kon tigulang na ta. Lo, i-relax bala? Ano? Amo na ning ginabatyag ko. Nga daw kaluya na sang lawas ko, i-relax ko pa. Oo, Lo. Paagi sa pagpamasahe. Ipamasahe? Ay, kasakit sa ulo ko. Ay, nagasakit ang likod ko. Ay, nag-aalay ang balikawang ko. Ano naman? Nagapalamanol ang tiil kag kamot ko. Ginaimsam niya ako. Kulang na ako sa tinulugan. Sa sobrang stress, kaluyas ang lawas ko. Sakit akong tiil, massage ko. Sakit. Mapabata o tigulang, matambok man o kon maniwang, mapadalaga man o kon soltero, ilaminagid kun ikaw pamilyado. Sako sa trabaho, nagabatyagid sang pagpalanakit sang kalawasan mo. Gani, ano pa ang ginahulat mo? Mag-relax na, magpamasahe sa pinakamalapit nga blind massage sa inyo lugar. Dali, magpamasahe. Kabangkalan, yari lang kami din hamdang sa lower ground floor, Gaisan Grand Mall, Kabangkalan City. Gani, magpamasahe na sa Syra Blind Massage. Ang aton kabuhi katulad sang drama, may kasubo kag may kasadya. Gani basta drama sa YouTube NYGC Blind Drama. Magpamati kag mag-subscribe na.